Ang pagsangyaw sa santos nga Ebanghelyo sumala ni San Lucas. Misugod pagtubo ang paglaom sa mga tao ug nalibog sila kon kinsa gayud si Juan. Naghunahuna sila nga tingali siya mao ang Mesiyas. Busa miingon si Juan kanilang tanan, nagbunyag ako kaninyo pinaagi sa tubig, apan may moabot nga labaw pakaayo kanako. Dili gani ako angay bisan sa pagbadbad sa higot sa iyang sandalyas. Magbunyag siya kaninyo pinaagi sa Espiritu Santo ug sa kalayo. Tapos kabunyagi ang tanang mga tao, gibunyagan usab si Jesus. Ug samtang nagampo siya naabli ang langit, ug mikunsad kaniya ang Espiritu Santo sa dagway sa usa ka salampati. Unya nabati ang usa ka tingog gikan sa langit nga nagaingon, ikaw mo ang pinangga kong anak, nalipay ako pag-ayo kanimo. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Sa di pa ko mohatag sa mga pagpaambit o sa hamubo nga walin ining kasalugan nato karon, malipayon og tuguti ko pagpaabot sa kinasingkasing nga mga panimaya sa ato nga kaslunon karon. Si Igli o si Silen, mga batanon pa nga magtiayon. Mura pa mo senior high doy tanawon. Tanaw ko nila mura pa mag grade 11 o grade 12. Ang bata pa kaayo mga nga bata pa kaayo nga mga magtiayon. Uban sa malipayon nga mga ginikanan, no, Kuya Ed o Ati Beatrice, salamat sa invitation, no, nung John o Ati Lini. Ako mga igagaw ni, no, sa kaliwat nanay Siriaka na dihatan ng mga anak ni nanay. Mga siksi ra ba, no, marag mga kuyaw niya mga kinakusgan na torong gawas na kinakusgan na itong mga pagsuot ron, no. O sa kabanayan nga Renegado, Manlangit, of course, Patos, De Asis, Casanova, Ratso, Onggoy, o Velasco nga na din karon. Mga kaisuunan na to, o mga kagupa o kaparintihan gikan sa San Roque, sa Balilihan, sa Tagbilaran, o mga kauban sa trabaho ni Igli o ni Silin sa BDMPC o sa Katigbian District Hospital, mga ninong og ninang, paama og painangan na dinhi karon, mga sakop sa bridal entourage kitang tanan nga nahimong tipik og kabahin sa kinabuhi sa bag-ong magtiayon, kaninjong tanan mga nangumbira og mga namakal sa maadtong hapon. Congratulations sa atong kasulunon, hatagan nato sila sa masipang pakpang. Personally, nalipay ko pag-ayo sa invitation nga ako'y makakasal ninyo doy. Gawas nga igagaw ta, labi na sa side ni Silin, kini manggong kita'y makakasal, mutaputa sa kasaysayan sa bagong kinasal. Inig-play sa video ninyo pohon, o kaluyan sa Ginoo, 50 years from now, siya rogwa atong dagway, di maapil atong nawang anak, bisag di tagwapo, naamo dyan po'y mangutana, kisa po'y gakasal ninyo mami, kisa po'y gakasal ninyo lola or lolo, grandpa, grandma, na dyan po'y miyog, mauna si Anhing padapan niya. Maapil ta sa inyong kasaysayan. Una, of course, sa ngalan sa simbahan, gusto ko Silin og Igli nga makahuna-huna kamo karon mismo nga kining grasya sa kami niyoon, special blessing jud ni. Tinuod ang kasalo kami niyoon, bunga man ni sa inyong panag-uyab. O bunga kini sa inyong panaghigugmaay. Way maka-question ana. Pero luyo sa inyong gugma nga inyo karong gisilyuhan, naagyod kanunay ang approval sa Ginoo. Parehas ba sa gingon sa Ebanghelyo karon, kini ang pinangga akong anak, nalipay ako pag-ayo kaniya. Nga na po nang gisulti sa Ginoo ni Joron, Igli og Silin. Kini ang pinangga kong mga anak, nalipay ko nga naminjo na mo. Grasya ka dyan ng maminjo.
Kaya daghang mga tao nga sige pangitag bana, sige pangitag asawa, nabuang na lang magsuroy-suroy, padya mo jo in tao naginot. Nang lumay na laman tong uban, kadalagang lagas. Ba't gitawag mong duha sa pagdawat sa pinakapiskay nga bukasyon sa kinabuhi, ang bukasyon sa kamindyoon. Gani sa imahin sa simbahan, ang imahin nga gigamit ni Kristo paghulagway sa iyang simbahan, bride o bridegroom. No? Si Jesus mo ang pamanhunon, ang simbahan mo iyang asawa. Image of marriage. Kinapiskayan ng inyong napili. Kunya na human naman mo seminar sa Africana, naalang ko ipipila ka mga ginagmay nga mga pahimangno, praktikal o importante nga mga pahimangno nga dako pong ikatabang sa pagpuyo ninyo sa inyong kinabuhi isip minjo. Primero, igli og silin. Importante gyud sa kaminjoon kanang gitawag og pag-agwanta. Adyaw jud ni kalimte. Agwantaha jud na imong asawa og master's degree, bisag unsa nga matang sa kinabuhi, mapari or maminyo, mag-government official ta, importante jud na mo agwanta. Lakutay gyud ay kay importante na sa kinabuhing minjo. Example og nakalahutay. Why problema? Kanang nasa inyong kilid o nasa inyong mga likod. Nangaupaw na ko ng uban diha og agwantas kinabuhi tawa ng mga ninoy ni Johnny Ladyo na kadyo ng agtang gikan sa alimbo. Ini mga ninang ani o kapan ni magpatina puti nagbuhok ni kasagaran ani. Nangapangag na ni sila. Pero luyo ni anang maong pangidaron. Luyo sa ilang pagkapangag, pagkaupaw, pagkadaghang uban. Gatudlo ang mga ninong og ninang og mga mama og papa ninyo unsa ang pag-agwantas kinabuhi. Agwantaha gyud. Kay bisag unsaon ang atong kinabuhi musangko ra gyud sa pag-agwanta og paglahutay. Kay mo agwanta mo lahutay, dasmagan mo mga kalisdanan, makasurvive ta. Mga ninong og ninang, kamo mo ihemplo nila unsaon pag-agwanta. Tudluin ninyo nilodhan sa kasal, unsaon pagpamayad og loan og utang nga way kahumanan. Nahuman na mo ana. Di ba, Ati Lilian? Nahuman na ta ana. Mambensya. Kisa pa iyo ba na ni Ati Lita. Daghan pa dinhi. Kahuman nakaagi na mo ana. Unsaon pagsulbad og away sa magtiadyon, nakaagi na mo ana. Tudlo ini unsaon pagsulbad ang away sa magtiadyon tungod sa pangabugho. Tudlo ini inyong niludhan sa kasal, unsaon paghuman ang bahay nga 5 na katuig, napay kabilya nga wa mahuman, gikatayan nagmuti-muti o gikatayan nagkamuti. Human na mo ana, padong na mo uli, padong pa sila, kamo balik na. Grasya ni Ondoy, Igli, o Ate Silin. Nalipay ganita kay sakto na mong edad, sakto na po magtrabaho. Di na mo mga pasmo. Di na mo mga pasmo, kay inyong ipangandaman ni inyong kaminjoon. Maunay piskay o magminjo nga gipangandaman. Kana bang di na ta magsalig o ginikanan. Kay naa na mo'y kapaninguhaan. Ikaduha, ayaw kalimti, Glen, o Silin, kini mga ginagmay mga butang sa kaminjoon nga, usahay ba dya makalimtan sa mga minjo, pero dako ni buto, pagpaligon, pagpalawom sa inyong panagtiayon. Number 1, adyaw jud kalimti ning communication. Kining magtiayon, kinahanglan ning communication. Kana bang kanunay mo mag-istoryahanay? Problema, istoryahe so na ninyong duha. Magbaligjag baka, magbaligjag kabaw, istoryahe na ninyong duha. Ilon, ninyong sweldo, istoryahe na ninyong duha. Kana bang constant communication. Nambay study sa usa ka university, og tinuod ning dili ni gama-gama ning maong pagtuon. Ang magtiadyon kuno nga sigig inom. Kana magtiadyon nga manginom ba, mao'y magtiadyon nga suod kaysa mga magtiadyon nga di kaadyo hinginom. Mo Glen og Silin pag-inom jud mo ha.
Kamu po mga ninong o ninang diha pag-inom mo, naingon sa padapan niya paimnon me. Unsa may naa sa inom, ngano man nga magtiadyon nga manginom, suod man, tungod kay mga tao nga manginom, daghag istorya. O daghag panahon nga magkahinabi. Andi ko po itong kanang inom nga makaligid-ligid na ta, kanang healthy, moderate, and wholesome drinking. Len ha? Inom. Kayron daghan mo hinabi. Usa kuno ka rason nganong usahay ang gugmas pagtiayon mo risiko. Sa Espanyol pa mo risiko, mukibra, mukunhod ba sa ato pa. Kanang wa na bitaw tay constant communication. Kanang ang bana di na mutugan o pila sweldo sa asawa, iyang asawa pila iyang sweldo, ang asawa po di na pumutugag sa mga nanghitabo sa iyang kinabuhi, di adapita mukunhod ang intimacy. Ikaduha nga gamayng butang ada kong igo sa inyong kaminyoon, Silin o Glenn, Igli, kanang panagduog. Duog yun ha. Okay, pribilehiyo na ninyong mga minjo, adyaw usiki. Huwag ganin ay hatag sa mga pari. Ang idog, ang pari, ang idog sa pari, unlan raman. Igora na mo init, di mo bahos. Kamo, so you have all the privileges nga maka-enjoy anak because you are given the privilege to embrace the vocation to married life. So, di ka duty doy sa BDMPC, o niya, kanang naisilin, off-duty ka, diyan magagabi, magdungan mo katuog, labi nagway, mga lakaway, mga overtime, doog yun. Is open ng magtiayon. Dili optional ng magtiayon, ng panagdoog sa magtiayon, but a prerequisite. Kinahanglanon dyan na. Kanang dog bitaw nga dang tambid. Kanang inyong tiil bitaw paa murag binoylos og siya koy. Kana bitaw gikuang gilak gyud. Importante nagminjo ba? Naglen inigdog laway-lawayin ni mong asawa. Kanang murag has nga banakon bitaw gitilap-tilapan to iyang samad kay natakbasan tong ikon. Importante na ninyong mga minjo, laway-lawayin ninyo na inyong bana, inyong asawa. Kaya makaligo, nag-intimasi ka ng how. Ako ba ya, bisag pobre mi kaadyo, na may uban nito tika kita sa akong vlog. Katong nanay, tatay, manggiduog jud to. Gamay ra may migbahay sa una, kanang naa sa Facebook bitaw. Wadya mo isibay, wadya mo isunog. Usara ka, kanang guwa, o kanang usara go ka, dakong room. Why, kwarto, dyan mo manghigda mi linya. Si nanay, ako, ahong manghod laki, ahong manghod baji, o kanang pari, mana si tatay. Mao ganay porma na mo ini katug, magabi, ini gumana mo ganang pangaji. Pero ini kakadlawon, maglibog ko kay, tuwa naman ko gibalhin, at punuag haligi. Nga dog mato kong nanay pagkagabi. Hangtong karuwa ko kaybaw nga no. Basta kay nabuwag ko ini kabuntag, murag gipaslak atong suok. Pero kanunay dyo kong makabantay itong nanay o tatay nga magadog sila kaadlawon o na mag-istoryahanay sa di pa mo bakod. Hinaot nga masabtan ninyo akong punto. Panagdog o niya sunod, ayaw kahadlok ng mga anak o daghan. Inyong edad, bata pa mo mga kaso, 25 mong duha. Sustinggama pa nagdaghang bata. Ayaw gyud ilimit ang posibilidad igli og silin labi na kay mga hingkod na mo nga mga magtiayon nga mga anak mong daghan. Makaya pa ng 12 ninyo. Paningkamuti jud na. Doy igli naman kas tagbilaran kaog daghang bakasi og daghang kudya sa kainggit. Paglarang og kwaknit og kabog kay aron hambon importante sa magtiayon ni daghang bata. Kay karon mao na gikagulan sa Santo Papa bisag asa sa kalibutan labi na sa Europe o sa Amerika the declining birth rate. Daghang mga magtiazon karon sa Europe di na mga anak bisag usa magbuhi na lang mag-iro. Kay gitan-aw nila ang pagpanganak nga hagho o pas-anonon sa kinabuhi. As Christian family, as a priest of the church, I always encourage you to sire many children. Daghana inyong bata. Kay kalipay sa simbahan aron makaambit makapaambit ka mo mga anak nga modaghan ang miyembro sa simbahan o mga sakop nga mga katilingbanong pamilya labi na nato sa balilihan.
Fourth, o katapusan, do not forget to celebrate anniversaries and important dates. Sa gobyerno na ay mga importanteng pitsa, no? Araw ng Kalayaan, Araw ng Kagitingan, National Heroes Day, New Year's Day, mga holidays o important dates to remember sa atong nasod, sa atong lungsod. Suman nga importante. Mansari ninyo. Kaya nung pa ba mo mansari ninyo? Kanusa Len, gisugot ni mo si Glenn, ayaw nagkalimti. Na first kiss, ayaw nagkalimti. Og labaw na karong adlaw. January 12, 2025. Don't forget to celebrate this day. Do not forget this day. Kay karong adlaw na silyuhan ang inyong gugma at tubangan sa Dios o sa simbahan. Wa ko moingon og kada tuig mo maglitson. Wa ko moingon kada tuig mo magpa-cater kay di sa tanang higayon nga luag tag bulsa. Mahimo ra ining anniversary ninyo Miss Simba. Pasalamat. Na pamisa po mo ra makasapi po pare. Char. Inauluyan na mugos ag pare. Bitaw pamisa pasalamat. Misa pasalamat gud manimba unya og lugar-lugar bulsa hikay ginagmay og apiki pwede ra pugsa imong kaugaling og kaligo. Na humag kaligo gamay ba aron lami ka sa paminawon. Na ayaw pagpatara sa pultahan pod. Og naay banig sa inyong kwarto kanang baliw uran inyong kinamanghuran. Ingana ra na sekreto. Adto sa kalimtin ng mga gimmick. Kay kining intimacy mawa magud usahay, labi nagmabisin sa trabaho. Uban bitaw mayon nga sangwit celebrate father nga busy mis trabaho nang gungis na mi og mangana ato mentalidad. Di na jud ta ka celebrate. Di man kinahanglag dakong kwarta ning celebration. Ang importante ang kasing-kasing. Ha? Unya katapusan og labing pinaka-importante hangad kanunay sa langit. Kay mga Katoliko Kristiyano man ta, inyong mga ginikanan, mga Diyos nun po, ato mga apuhan, ato mga katiguangan sa balilihan, puro mga Diyos nun. Mabito ng Diyos nun po na mga tao nga na din hikaron kasagaran ninyo mga hinimbahon. Glenn o Silin, ayaw kalimti ang atong pagtuo. Hangad jud sa langit. Dangup kanunay sa panabang sa Ginoo kay guwa ang Ginoo, diyan mo jud tay mahimo. Na may panultihon, it takes two to get married. It takes three to stay married. Nganong tulo, kinahanglan to stay married na may Dios. Tanang panghitabo sa itong kinabuhi, dangop sa Ginoo. Ug ang Ginoo magpanalangin kaninyo kanunay. Congratulations, we pray for you because we love you. How about giving another round of applause to our lovely couple?